So good day to everyone, and karon will be talking the second part of our building drawing topic. So basically, atong i-discuss ani ang elevation drawings o ang section drawings. So ang ato nasa last meeting na to or sa last presentation na to kay ato man gistudyuhan tong plan views, no. So basically katong nagtan-aw ta sa taas, di ba, nagdungaw ta sa buildings karon mo na ni ang nasa mga section views or ang mga elevation views which makita na to ang murag side view or kanang cut view sa atong drawing or sa atong building. Okay? So, let's start with the elevation drawings. So basically, ang elevation drawings same sa atong plan views or section views. This would reduce the three-dimensional complexity of an isometric building to two dimensions. So basically, ang height and either the width or length of the building. So again, ang height og ang width or length, ha. So naa jud ang height permanente. Kay makita makita na to ang elevation or ang height na to sa atong drawing man. So mao gyud na nga naa gyud ang y axis or ang gi-represent man kasagaran, no, gi-represent ang atong height as the as the y axis man. So also this would mimic our upright stance and offers a horizontal viewpoint of the building or of the object. So horizontal viewpoint, so murag nagbarog lang ta o niya nagtan-aw ta niya directly. Nagbarog ta sa kilid niya or asa nagtan-aw ta niya directly. Okay, so mo na elevation drawings unlike sa atong plan views, di ba? Nga magdungaw ta from up above. Okay, so same as the plan views, naapod ta hierarchy sa atong lines ani nga drawings. So when we say the heaviest lines, these are the ground line of the section cut in front of a building. Next would be the profiles. Next would be the plane which is closest to the plane of projection. And the lightest ang magkalayo. So magkalayo ta sa building, magkahanap pod ang atong line. More basically nga na siya. So of course, ang section cut, so atong makita sa atong drawing, no, medyo murag naa siya height discrepancy. So dili patag ang atong drawing. So medyo habog ni siya and then mudong ka ani murag ubos-ubos na. Okay? So section cut. So section cut meaning ang surface cut line niya. So ang yuta niya, natural grade line niya. Then siguro kini ang murag steps niya sa atong building. Then ang atong building mismo. So ang roof, ang mirror or glass niya ang atong windows. Okay, so basically mo na ang hierarchy of lines. Again, kung na kay plane of projection, di ba? So magkalayo ka sa plane of projection, magkahanap yung mga lines. Basically mo na lang hierarchy of lines sa atong elevation drawings. So makita na to ang importance, no, sa usa ka kanang elevation drawing nga na gi-applyan ng og single line weight, and then ang atong elevation drawing nga gi-applyan og hierarchy of line weights. So murag makita na to nga ma-enhance iyang spatial depth, no, or mura siya nga ma-enhance ang beauty sa atong building or murag mas makasabot na nga murag uy kini dapita kay murag kini dapita murag dul-duol ni murag murag ana bitaw, di ba? I hope nga naa na mo na nga visual effect sa atong minds or sa atong mata or nanata nga mindset nga ana pod. So dili na to nga makita nga mo na nga importante jud pud kayo ang line weight sa usa ka drawing, no? So next would be the tonal values. So basically mura ni ang murag pure tone sa atong drawing or murag naghatag ka og murag texture sa atong drawing, no. Murag na lang. So the foreground space between the section cut and the facade of the building. So mo na yung mga pictorial zones, no. The middle ground that the building itself occupies and the background of a sky, landscape, structures beyond the building. So of course ang atong foreground kay mo ni siya ang atong natural grade line. As you can see, natural grade line man or may di ang soil jud mismo ang murag giturukan sa mga kahoy mo ni siya. So murag na ang natural grade line. So murag ang subsoil niya o ang topsoil murag makita na to na. Next, a middle ground that middle ground mo ni bali mo jud na ang building mismo. So mo na middle ground, and then ang background which is murag ang sky or ang mga landscape na nga nasa behind the structure or murag background. Okay,
So basically mo na. So mga tonal values mura po na para manindot mas manindot tanawa to building or mas makasabot ta unsa na nga building, okay? So speaking of elevation views, medyo importante ni nga natay spatial depth cues to illustrate in a more abstract way how visual cues can enhance the sense of depth in any orthographic projection. So, of course, ang elevation views kay orthographic projections man, diba? As I've said before, naatay kanang height sa atong object, then ang length or ang width, no? So, basically, orthographic, so 90 degrees na sa tanan. So, perpendicular ang atong line of sight, and aniya, perpendicular na sa atong building. So, spatial depth, so basically, mura ra ni nga, parang makaibaw ta o unsay makita na to sa atong mga mata, ug unsa ang importansya sa kanang murag ang distance nila or para makita na to ug unsaon pag ilad sa usa ka drawing sa atong mata or unsaon pag visualize sa usa ka drawing para sa atong mata nga makiingon ta nga mas kini nga object mas layo na siya kaysa ani nga object nga mas duol. Okay? So let's move on. Sorry, medyo libog to kibo ko. So para to illustrate it, let's go first with this ang continuity of an outline. So as we can see, ang mga shapes kay in front of another, di ba? So basically kini we have three buildings nga naa dire or three parts sa atong building. So ang continuity of line ang makita nato nga kini nga building gyud na nga mo ni ang pinaka front or pinaka duol sa atong line of sight, di ba? Again, this is the front view of the drawing, kini siya, and this is the back view of the drawing of the building. Okay? So as you can see, mo ni no ang atong kanang pinaka duol sa atong line of sight, then na middle ground ani. Then ang yung line of course naputol na siya kay mura magning overlap ning nga building nga para ani nga building. Okay, and of course ang atong backside ng building. Pero as ang atong rear view pod makita nato nga nasa pinaka wala na continuity sa atong outline ang pinaka duol nga na ang back view na ganina. Okay, kini nga building pinaka taas unya makita na pod nato nga na siya. Okay, nga na siya sa pinaka duol. Next, spatial depth cue is ang line width. So again, the importance of line width sa usa ka elevation view. So makita na to ang iyang tonal values or iyang line width mas duol siya o kung mas baga siya. Basically, mo ra nang giingon ani. So varying line widths would specify nga murag na depth ang atong building tungod sa atong line width. Okay? Next would be the atmospheric perspective. So murag na ay contrast of color siya para lang makibaw ta again kung unsay mas duol o mas layo. So the darker it is, the nearer it is sa atong line of sight. So kini ang atong front view medyo dark ni siya, kini na ay murag tulo ka buhok, ay kini murag na ay tulo ka buhok. Then next sa atong back view mas darker ni siya nga taas nga building. Okay? Next is the perspective of the blur. So normally ang clarity sa atong vision and nearness would be shown sa the blurring of the outlines and the sa ang atong perspective sa magkalayo ang atong building, pwede siya nga magkahanap ang atong drawing. Magana lang na siya. So, pwede po nga atong i-represent sa hidden lines or broken lines mo na gibuhat sa perspective of the blur. And lastly, ang texture perspective. So, basically, kung magkaduol lang atong building, magkadako o yung texture. So, kini mo na yung pinakaduol. Ang atong line of sight, siguro ano nata sa mga 3 meters. Nata sa 3 meters away from the wall. Then kini siguro nata sa mga 10 meters, then kini medyo lalayo nata sa mga 20 meters siguro ano nga medyo dako mga namura gagmay na gid kay texture na to, di ba? So basically murag zoomed in ug zoomed out lang na siya. And lastly, ang light and shade. So para ang atong spatial depth para makita na to nga murag para
makibawta nga na kini nga object kay naa sa likod ani nga object, makita na to ni sa magamit ta og siya nga shadows or gana mag-assume ta og asa ang sunlight. Okay, so of course obviously ang sunlight ani kay naa sa front piece ng building kay mura man nga ma-overlap ang shadow niya sa likod ani. Likod ani nga building. Okay? Moving on sa atong building elevation orientation. So usually the front elevation would show the main entrance of the building. So of course main entrance good. So naa jud ang frontage ana, naa jud ang sa main entrance naa jud ang atong door ana, and it would mean nga mao na atong front elevation, di ba? So kanay makita nato ang himo niyang door niya. Then okay, mo na siya, no? So ang atong front elevation mo na siya. Then ang atong rear elevation, so basically ato lang niya to sa likod niya, di ba? So next kay right and left elevation nato. So mo na nakita sa GIF nato ganina, no? Mo na siyang elevations. Okay, so next is the building elevation arrangement. So same as the building plans, building plan views, the elevation views should be aligned vertically and directly or directly above one another. Okay, or pwede po horizontally. So with this, makita na to ang front view and ang right side elevation atong gipakita ang pareha gyud, I mean inline gina sila, di ba? So basically murag tapad gina dapat. Okay, para makibaw ta nga kini pod mo yung highest elevation niya mo po na highest elevation. So basically we could make a straight line from this point to the apex sa atong building to the apex sa aning elevation view. So basically straight na siya. So mo na important siya pod sa atong arrange mo na ang dapat i-arrange ang atong isa ka building elevation. So mo na atong pakita ang plan view pag niagi bitaw katong usa ka project nato. So mo na ang ipakita na nako para usa na ta example para wa kayo libog. Okay? Okay, so balik lang ka, no? Magpakita ta sa usa ka drawing. So basically mo na atong isa ka mo na ang atong sample house. So again, atong last meeting ipakita nato ang plan view ana, karon ang atong ipakita mga different views niya. So first of all mo na ang atong isometric view or atong ipakita ang 3D view niya. So 3D or 3 dimensions na ang height, ang length o ang width sa atong object. Okay, so next is ang front elevation. So this is the frontal view of the house. So makita na to ang main entrance niya o niya ang second floor niya. So mo na ang front view. Next, when we go to the right view, so not sa right side sa atong building. So mo ni siya, so makita na to, no, nga murag dark siya. So medyo ang shade sa sun ay murag ang sunlight ani na sa pika siguro. Kay murag dark man. Maybe naa sa right side siguro near sa front side ni para kay dili man wala medyo dark man dili dapit sa right side. Okay, so nasa sa left side ang atong sun. So next is ang rear view. So makita na to ang rear view na sa dako nga kanang door diri. So and we have this window and then another window. So murag see-through nga window na siya. Okay, so ang left side sa atong house mana siya. So ang left elevation view po niya, then balik ta sa isometric. So basically mo na atong 4 elevation views, no, ang front, right, rear ug ang left. Okay, so when we go to up sa plano po niya sa atong AutoCAD plan mo ni, no, ang atong mga views. Okay, so mo ni ang front view. Uy, sorry, marawa ni maunta, marawa ning load siguro.
Okay, dara. So front view sa tong plan. Then ang right side view makita na to. Then ato mga kanang other views, ang rear view o ang left side elevation. So basically mo ni ang plan nga makita nato, no? Ato gigamit og AutoCAD ani. Okay. So next would be the section drawings. So ang section drawings is an orthographic projection and which would appear if we cut through an intersecting plane niya. So makita na to ni kini nga object, no? As we can see this tomato nga murag natay cut niya literally gi-cut na to ni siya with a knife. Then ang asong makita ala mo na ang section view. So basically mo na makita sa atong drawing. So this would again reduce the three-dimensional complexity of an object to two dimensions. Basically ang height and length or width po na para sa elevation view, pero kato lang nag-cut lang ta sa tunga niya. So atong elevation view kay mura raman nga karang ang exterior bitaw niya, exterior elevation, whereas ang kining section drawings kay interior na niya. So to design and portray the details of a building's construction, atong gamiton ni section drawings unya ato pong ma-display ani ang furniture and cabinetry sa atong kitchen or sa atong mga kwarto. Ano po makita sa atong section drawings mo na gamit sa section drawings. Okay. So again, these section drawings would open up the interior of a building to reveal conditions of support, span, and enclosure as well as the vertical arrangement of spaces. So makita na to ni nga building, gikat na siya, ang cut through niya mo na siya. So makita na to, no, nga na ang murag say tawag ani ang attic sa atong house, no, mo na ang attic niya and na window o na murag window na siya para sa an exhaust siguro, niya murag na doors pa niya padung sa kwarto siguro. So makita na to na tanan sa usa ka section drawing. Okay, so when we locate the section cut, we would always look for this kini nga lines, no, mura ang mga key cuts. Kini siya nga murag gi-present ni sa atong murag phantom man zero ni or kanang line dot line nga type nga line. So makita na to nga na murag arrow na siya nga ipakita nga facing upwards. So mo na ang direction sa atong view. So mo ni kini siya mo ni ang longitudinal nga cut. So ang long section and ang cross section or transverse section mo na siya. So medyo ang mubo siya nga part mo na ang atong transverse section. So as we can see, mo na yung longitudinal cut. So murag cathedral ni siya. Makita na to, no, nga kini nga longitudinal cut ang iyang directly ang lens niya i-project na po na siya. So mo ni ang cut niya. So makita na to, no, ang belta ang murag ang dome niya, unya makita na to ang windows pod, makita na to ang arcs pod nga naa sa inside sa atong church. Makita na to ang columns niya, interior columns sa atong church pod ana. So again, longitudinal cut ni siya. So elevation view gyapon nagatanaw ani, mura na sa elevation view pero interior lang, mura ang basically ang section cut. So ang cross section cut pod mo ni ang transverse cut niya, ang line of sight na to ana. So nagtan-aw ta from ani, so nata ni we're standing right here, then we are looking at this side of the building, ani padung atong line of sight. Okay, so mo ang that is how to locate the section cut. We will always be looking for this, no, kini murag phantom line or ang line dot line, no, and then na arrow na siya. So mo ang location. So the section cut orientation, we would label each interior elevation according to the compass direction toward which we look in viewing with a wall. So kini line po ni nga style nga section cut, no, nga pagpakita sa section cut. So this, we imagine this nga nata sa usa ka room, then atong pangitaon kung asa ta where kanang ipakita niya nga nata nagbarog ani ang usa ka tawo. Then ang elevation A, so we are looking at this direction ang A. Okay, lagi ang this direction kini padung sa A. Then makita na to ning elevation, no. So you can see the windows, ang fireplace niya,
and another windows. So muna ang nasa elevation A. Then if again kung padung ta sa elevation B pod, so we are standing right here and we would be facing the B direction. Again nata sa usa ka room ni sa usa ka house, no, or usa ka building. Then we would see this nga murag sana siya, murag windows magyapon ni siya. And then we have a big door ani, o murag ang opening ani niya. So this makita na to no sa plan nga murag opening ni kay this represented with the broken line man. So ano kini ang murag ni broken line sa taas bitaw mo niya mga beams niya yung support siguro niya, or unsa ba ang hidden lines man. So and next ang the C direction, makita na to ang usa ka ang kining dako nga window, no, murag main windows yun niya. So again makita na to pod ang line of sight nga medyo gamay lang, so murag dili gyud ang whole ang makita niya, di ba? Kay medyo di po na kuan ta magbarog, di po na to makita tanan siguro. Okay, and of course ang elevation D. Ay sorry no, sakto no, dili na makita na to tanan day, dili no, wala tong section kana murag ang line of sight na to. So murag i-assume lang ni kini sa nga side ang makita tanan, so mo ni ang elevation C man. So kini nga side, so we have a big door right here and kining windows. Kini siya akong i-assume ang D to sa kini diri. So ang D mo na siya ang murag dako nga window. Okay, so murag gi-project na niya ang kining ang murag ang walling niya or mga sides sa atong room. So mo na ang section line pod nga pagpakita sa usa ka section kay especially when we go through ang nasa interior sa usa ka room. Ngani ang pud nga pagi nga ganion lang. Okay, of course ang atong section cut na po the hierarchy sa atong lines. Heaviest would be the shape of cut materials that are closest to the viewer. Then magkalayo siya, magkahanap ang atong line. Okay, so again the difference with it between single line weight nga section cut and section cut nga na hierarchy of line weights, makita nato no nga mas visually pleasing ang usa ka drawing kung naa did po hierarchy of lines. So again, when you start making plans soon enough sa pila ka many years from now in the future, dapat magnata importance sa atong line weights ha. Dapat mo follow yun ta nga kato lagi, so naasa magkaduol sa imong line of sight, magka darker ang lines ato, magkalayo siya magkahanap. Okay, so basically nga na lang atong paagi ana. Then of course we have a push pod sa atong section cuts para ma-emphasize ang atong mga drawing. So kining part, so murag gi-emphasize ani ang space man, kining space ani, di ba? And this emphasize po ni mura ang attic ani or ang dome. So depende na kung sa depende na kung sa imong gi-emphasize or imong gi-highlight sa imong drawing. So kini gi-highlight niya ang murag space inside the building, kini gi-highlight niya ang murag ang attic or ang murag ang trussing or ang roof structure na to, di ba? So mo na importance po sa usa ka post or murag gi-highlight or gi-shade lang atong drawing. Okay, so especially when we have a hybrid building section, so nag-apply ka sa post na o na-apply po ka sa line weights, so more or less maka-visualize ta better o na makibaw ta og unsay mas duol o unsay mas layo sa atong drawing, di ba? So pero karon dili na kayo ni kay sa mga AutoCAD murag wala man kay gigamit siguro. Nao pa ginagamit uban ani diri sa kuan, pero usually ang mga architects yung magama na. So as civil engineers nga murag kanang sideline lang kining usa ka pagamaog plan, pwede rin murag line weights lang, no, dili gyud ingon nga naa kay filter pa or naa kay mga shading sa imong drawing. And again, I would commend this reference, no, isa kaning design drawing. I posted this as a design material sa atong drawing, and then